kapaglaom, curious ka ba sa mga panghitabo karon? Aduna ka ba'y mga pangutana sama sa unsay naa? Well, you're in the right place mga kapaglaom tungod kay niining kagabhion ang atong topiko mahitungod sa unsay naa sa pagpanginabuhi. And yes, niining kagabhion, welcome once again sa atong programang Unsay Naa, ang atong matag Huwebes sa gabi nga episode sa matag semana. And of course, niining kagabhion, live kita sa atong Facebook page, Hope Channel Cebu. Again, ang atong Facebook page mga kapaglaom, don't forget to follow, share, and comment down below sa inyuhang mga komento about sa atong topic niining kagabhion, Hope Channel Cebu, and not only sa Facebook pages, but of course, aduna kitay live usab sa atong YouTube channel, which is ang pangalan, Hope Channel Cebu, gihapon mga kapaglaom. And niining kagabhion, ako ang inyong makauban, nag-inusaran ninyong nga host, kapaglaom Adi. And yes, usab, niining kagabhion, aduna kitay mga special, mga ambungan nga mga bisita, ang mga guests nga mohatag sa ilang mga experience sa kinabuhi o ambit sa ilahang mga kining thoughts or ideas mahitungod sa ato ang topic ni ining kagabion mga kapaglaom. So ato asa silang ila-ilahon aniya diri sa akong tuo nga bahin. Yes, kapaglaom. Mayong gabi kapaglaom Adi. Yes, good evening. Mayong gabi usab sa ato ang mga online listeners. O mayong gabi sa ato ang mga kauban. May gabi, partner. Mayong gabi kapaglaom Jerry, kapaglaom Joel. Mayong gabi, Mayong gabi. kapaglaom. Ako usab di ay great ang ako ang pamilya nga nagtan-aw sa ato ang streaming diha sa Facebook Live sa Hope Channel Cebu. Ako di ay si kapaglaom Nash. Nagtrabaho ko din sa syudad sa Kasamtangan. Yes. Kapaglaom. Alright, mayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom. Nalipay kayo gid mi og dako nga nahimong usa sa mga guest sa atong program karon Unsay Naa. Salamat sa nag-invite. Unya of course, ako di ay paila-ila. Ako si kapaglaom Joel Canja gikan sa distrito sa Canlaon, sakop sa Valle Hermoso mga kapaglaom. Yes, currently nag-work ko diri sa Cebu sa Giant Company. Alright, salamat kapaglaom Joel, kapaglaom Nash, o kapaglaom Adi. We are very fortunate nga nahimo mi nga guest. Unang-una, good evening sa tanan nga nagapaminaw or naga-live karon sa ato ang Facebook page, sa ato ang Hope Channel. So makaingon mi nga welcome sa ato nga programa ning kagabhion. Of course, sa dili pa ako i-greet ang ato ang mga kapamilya. Ako sa ipilayla ang akong kaugalingon, ako si Kapaglaom Jerry, gikan pa sa Mindanao, napadpad din sa Cebu. Doon ay tumong og katuyuan. So ning kagabion, akong giabi-abi ang tanan, labi na sa tanang nakaila sa mga empleyado gikan sa Giant Motor Pro, especially sa New Fights, sa atong mga kaila diya sa Mindanao. Welcome mo sa atong nga programa ning kagabion, ang Unsa May Naa. So Kapaglaom, Ari? Yes, thank you so much mga kapaglaom gyud no sa inyuhang kining accept sa amo ang invitation nga mahimong guest namo niining ato nga programa. Ug salamat kayo po sa inyuhang time gyud kay ang kini gyud biyang time mo ilisod gyud ihatag, right? Yes. No, mo ginailisod nato kumbaga ilaan, but we praise God tungod kay niabot gyud mo diri sa ato ang studio ug makiglambigit sa ato ang programa or another episode niini nga programa. Amen. And yes, before tamo padayon mga kapaglaom sa ato ang pagahisgutan niini kagabion, atong sugdan ang atong programa pinaagi sa opening prayer ato kining ihatag ni Kapaglaom Jerry. Atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Labing gamhanan nga Dios na ikaw sa kitas-an sa mga langit. Tagiya ikaw sa mga hinulaman nga kinabuhi. Nini nga kagabion amahan. Among gikalipay ang dako nga privilege nga ikaw nagahatag nini nga kahigayunan. Unas tanan amahan among itugyan kanimo ang among kaugalingon nining takna mahimo kini nga mabulukon ng among pagabuhaton. Amo ikaw ang gilauman kay kauban ka namo samtang kami magahimo, magatuon or magahatag og mga mensahe, mga pagtulunan, panalangin niya matag usa ka namo o Dios. Giyahi kami nga mahimo unta kining dako nga makahatag og ihimplo sa mga kaubanan, sa mga katawhan nagpaminaw. Panalangin ni kini nga programa uban ni Kapaglaom Adi sa amo ang mga participation ning kagabihon ni Dios. Ikaw among gilaumon may pagkatiluwala ka namo
nga kini nga programa mahimong magmalampuson ug mahimo kami magmalipayon. Salamat o Dios, ikaw sa mga panalangin sa mo mga viewers, sa mga listeners. Tagabangi usab sila amahan, sila karon mga kahimtang, mahimong andam ilang mga kaugalingon inguman kanamo o Dios. Magmalipayon kami magasisgot di sa mga pulong. Salamat amahan nga ikaw dili mga kawang sa mong paghangyo pa sa luwa kami sa sala kini tanan gisalig sa ngalang Hesus ang personal maluluwas. Amen. Amen. Yes, mga kapaglaom ni ining kagabion, pabilin kamo sa inyong nahimutangan, o kung nanihapon man kamo karon hinahinay lang og kitkit og kuyugi mininyo mga kapaglaom sa ato ang programa sa mga wala pa nakakaon o wala pa nakapanihapon, eat well or panihapon na mo mga kapaglaom kay matod pa nila dili pa daw nato o dili na daw nato paabuton pa nga ingnan ta or chatan ta og babe panihapon na kay pakaslan pati ka. Right, no? Dili na nato na siya paabuton pa nga mga term kay makayuntag na araw jud atik ra jud ng mga pulunga. Well, naining kagabion dili man na mao tong hisgutan mga kapaglaom. Proceed ta sa ato ang topic mahitungod sa pagpanginabuhi or unsay naa sa pagpanginabuhi. So, para kanimo kapaglaom Jerry, unsa may pasabot aning pagpanginabuhi? Well, kapag laom adi, kung ato ang hisgutan ang pagpanginabuhi, nagalangkob na diha ang tanan nimo nga kining aktibidades imong kinabuhi. Nagalangkob na diha imuhang negosyo, nagalangkob na imuhang trabaho, tanan nimo nga mga sidelines kinabuhi. Well, pug mao po ni ang imuhang kining basihan sa imuhang kaugalingon nga unsa ka or giunsa nimo pagmanage ang imuhang kaugalingon pinaagi sa imong pagpanginabuhi. Yes, no. So, kining pagpanginabuhi murag usa ni siya ka general nga term, lapad kayo siya nga naglangkob ni sa matod pa nimo langkob sa tanan nga aktibidades or mga himuon nga kumbaga kini nga activity kinahanglan jud siya needed para mabuhi ta kay from the word pagpanginabuhi. Kinahanglan gid siya para mabuhi ta. Well, unsa man kasagaran kapag laom Joel, unsa man kasagaran ang pamaagi sa pagpanginabuhi sa mga tawo karon sa imuhang nakit-an sa palibot or na experiencehan? Unsa man kasagaran ang mga way of pagpanginabuhi sa tawo karon? Salamat kapag laom adi no sa maugyod nga pangutana nga ma-absorb sa kadaghanan. Not only nga diri lang nato or kanang naa lang sa atuang makita, but mostly gyud sa tanan karon nga naa sa kalibutan ang pagpanginabuhi mo'y usa sa mga kanang gisik sa mga tao. Mo'y og ingnon tala nga mo'y usa sa mga prioridad sa kinabuhi. So, ang ako niini is kining pagpanginabuhi kuan kini siya kanang dako kinig factor siya samtang nakinabuhi ta nga naghatag ni siya adlaw-adlaw nga epekto. Pwede ta nining ma-stress, pwede tang ma-anxiety, pwede tang ma-depress, o pwede kini mo'y maghatod sa ato nga kamatayon. Bisan pa man sa tiglom gyud ka inuyukan sa ato nga kinabuhi kapag laom adi. Yes, so sa imuhang napansin or sa imuhang na-observe karon sa palibot, unsa ka sa nakit-an nimo ay ato ni i-address kay kapag laom na siya sa imuhang nakit-an kapag laom na siya palibot, unsay kasagaran pamaagi sa pagpanginabuhi sa tawo or bisag sa mga nailhan lang nimo nga mga tawo? Okay, maayong gabi kapag laom adi. So, daghan kaayo og klase nga pamaagi sa pagpanginabuhi nga atong makita karon mga kapag laom. Sama na lamang sa ato ang sitwasyon ni amanta sa syudad. So ang kasagara nga panginabuhian nato dinhi kapag laom Joel, Yes. naagid ta sa mga opisina Yes. o sa mga kining malls, mga tindahan, Businesses. o mga business. Kay naman ta syudad, wala man tay mga kining Mauma. dire. O tuwa ta sa probinsya, manguma po ta dito. Tanom tagbalanghoy dito. Oh, tanom tag balanghoy, tanom tag kamote. Yeah. Kanta din Yeah. kag duawa ko dinhi. Duhawa Yes. ko din. So nagdepende ni kapag laom adi sa ato ang lokasyon or Setting. setting sa ato Geographical, kumbaga. ato ang pagpanginabuhi. Alright. Ang unsay ginatawag anang Yung mga- pamaagi oo. sa ato ang pagpanginabuhi. So kung asa ta nabutang karon, so mao pud ni ang ato ang way sa ato ang pag dala sa ato ang panginabuhian.
Exactly, no. So tama gyud kung asa ta nga place na butang lahi-lahi pud nga way sa pagpanginabuhi, nagadepende siya kung unsa ang sa availability sa place nga pwede nato makuhaan og pagpanginabuhi. Well, speaking of trabaho ug pagpanginabuhi, na ba nay kalahian? Yes, kapag laom. Kung atong paistoryahon ang kining gitawag nato og ato ang social media or ato ang mga technology, kung mingon tag trabaho, focus on work Mm. na maorgid na trabaho. Pero mingon tag panginabuhi mga kapaglaom, nabilong na diha ang trabaho. So mura siya og kining og sa kuan pa kining duna sa generic ba. So kung trabaho alone pero ang panginabuhian pwede nga ikaw ang owner, ikaw ang magdala sa imuha nga business, Mm. ikaw magnegosyo, ikaw sab mag-ugmad. So mao na tibuok ni mong panginabuhi. Pero ang pagpanarbaho nang empleyado ra ka ba, mura ba og kining alone, mura dili siya kuan ana ba. Pero doon na siya kaning kuan kalahian. There is something different kapag laom Jerry in between kanang ginatawag og work og livelihood, di ba? Mao man na trabaho og panginabuhi. Mm. When we say trabaho, that is work. Mm. And then ang panginabuhi, livelihood. Mm. So ang work, that is it has something done within yourself. Kung makaingon ta ba, activity na lang na ang work. Oo. Kasagaran nimong ginahimo. Pero kung maingon tag panginabuhi, that is livelihood. Nga kanang magsikig ka na para naay makasustain sa imuha. Yes, exactly. Sa imong panginahanglan. Muna sa kapag laom adi. Sa kuha pod kapag laom Joel, mas broad kung atong hisgutan ang panginabuhi. Kay og trabaho ta, meaning employed lang ka, nagtrabaho lang ka sa usa ka buhatan. Whereas kung arita sa panginabuhi mga kapaglaom, naa diha tanang diskarte sa imong kinabuhi aron ka mabuhi. So mao na siya ang nakabroad sa panginabuhi. Sama ni anang mamaligya ka og ginanggang, mamaligya ka og bisag unsa. Tanang klase nga butang imong sudlan tungod aron lamang ikaw mabuhi. Amen. Bitaw no, kay kanang maka-remember ko anang halimbawa gud magdula ta or unsa atong activity. Pag magdula ta lingaw-lingaw pero pag kanang maningkamot ta gani kag hapak dra or mangit kamot ta gani kag dagan dra moingon din na imong kun agray pa bugas-bugas naman na imong birada so Pamugasay. murag panginabuhi naman ni ana pa murag moingon ang mga fans nga murag bigado siguro ni ba kay murag naniguro man so murag ana pud ang difference between work and kanang livelihood ug pagpanginabuhi kay murag sa dula lang pud nga nagdula lang pero lahi gyud tong gipanikamutan niya nga mudaog or naningkamot siya nga Pamugasay gyud. pamugasay gyud ni ang kani ang atiyahang tumong or tuyo. Well, when we're going to talk about kining pagpanginabuhi no or pagpaningkamot, unsay papel sa kining ginatawag nga disiplina? Unsay role aning discipline when it comes to kining pagpaningkamot sa panginabuhi? Naa ba ni siya dako nga role? Naa ba ni siya dako nga papel sa maong pagpaninguha nimo? Yes, kapag lam Nash. Doon na gina siya dako kaayong kalabutan ang disiplina mga kaigsuonan sa ato ang pagpaningkamo pagdisiplina o pagpaningkamot sa ato ang panginabuhi. Tungod kay kung wala kay disiplina kapag laom Joel, yes. Pagpugong sa imuhang kaugalingon sa pagbuhat sa mga butang nga angay nimong buhaton bisan tuod sakit na. Ala. May pinaghugutan. Doon na gini something ba? So kinanglan gyud nga doon natay disiplina sa ato ang mga kaugalingon aron makapadayon ta sa unahan. Yes, correct yun. Kapag laom Nas, abi nimo kapag laom adi, kining papel sa disiplina sa pagpaningkamot kapag laom Jerry, dako kayo ni og factor samtang nagkinabuhi ta kuyog ang ato ang pagpaningkamot. Kay kung wala man koy disiplina ang ato ang pagpaningkamot, posible nga naningkamot lang ta nga para naay musulod sa ato. However, ang ato ang gipagawas wala nato gipaningkamutan. No, nakita ninyo ang kalainan kay kung dili nimo disiplinaon ang imong pagpaningkamot,
naningkamot lang ka sa pagpasulod sa imong kaugalingon, wala ka naningkamot kung unsaon pag manage pagpagawas. Yes, Mo na exactly. sa ako ang part nga na-absorb kapag laom adi ba? Yes, kapag lang. Diha mo sulod ang imuhang ang ato ang punto nga useless ang imuhang pagpanginabuhi kung wala kay disiplina sa imong kaugalingon. Exactly. Di ba? Kay kung ibutang nato successful ka do may kay kamo dala sa business, may kay ka manginabuhi pero wala kay disiplina, do na kay mga particular nga mga bisyo, do na kay mga scatter. So dako kay nagipiktog, wala kay disiplina sa imuhang kuan. Although dako kag income pero mas dako po di mga expense. So kana nga kuan diha mo sulod ang kaning balance ba nga kinahanglan do na kay kining personal nga disiplina sa imong kaugalingon para sa imong pagpanginabuhi or livelihood sa imong kaugalingon. Amen. O Okay. pagka dako gidi ay og importance aning discipline kay murag mahulog mo gyud madra mo gud mo sulod ang ginatawag nga napoy temperance ba natay pagpugong. Pagpugong sa Oo, which imong is kuan. kanang kung wala tay disiplina sa tong kaugalingon, mahulog na siya nga ato ang self ang ato ang greatest enemy. No nga bisan pa man og kanang bisag usaon pa nimog paningkamot but because of your kanang wala kay disiplina, because of your wrong decision sa tanan nimo nga ano sa imong kinabuhi ba, imong mga choices, dara nun nga sayang ang tanan, mawala ang tanan Mahimo nimong siya masayang Oo. kung wala kay mga priorities ba. Example, ang imuhang gikuan dili na siya need mga wants na sa imong kinabuhi. Mo po ni usa nga mas naglabaw ang atong wants sa atong kinabuhi instead nga atong mga priorities atong kinabuhi sa ato ang kaugalingon. Wala na to nahatagi og mga pagtagad. bitaw no kay kining bisan pa og usa ka dako bisag unsaon natong pagpangining kamot sa kinabuhi dako tag income pero wa tay pugong Way pugong. way disiplina way pugong nya manang giningon nga kuan kanang millionaire now pulubi later ana nga term well naisgutan na man jud nato ning when it comes to budgeting so our next nga follow up nato dara is nganong unsay kanang unsa ang kumbaga importansya or paano makatabang ang kini ginatawag nga financial literacy like for example budgeting, saving o uban pa nga investing sa atong pagpanginabuhi. Unsay importance aning financial literacy? Yes. Kapag Oto, lamnas. nindot kayo to inyo nga gidiscuss kapag laom adi o kapag laom jere nga dagko tuod kag sweldo pero dagko sad kag utang. Mm. So asa ma imong pilion kining 100,000 ang sweldo mga kapaglaom pero ang iyang utang 101,000 or kining 20,000 lang ang sweldo pero ang iyang savings 5,000 kada sweldo. So diha mo sulod kapaglaom adi ang financial literacy. Literacy. So kay bawo ka mo manage sa imuhang kuan ba? Imuhang mga resources. So dili ka one day millionaire, Ang naka-importante One mo ko month. diha kapag laom na siya, nga mantener. aware ka sa imong sweldo, aware po ka sa imong gastuonon. Kana. Usahay man good, wala na ta nakabalo nga ang ato ding sweldo na advance na nato og kaon, na advance na nato gasto. Di ba mao na usual gid na mga hitabo. Kay ngano, wala na ta nakakuan sa giingon nga financial literacy. So kumbaga wala tay idea giunsa nato ba. Pero kung nakabalo na ka sa imong sweldo, ay akong sweldo 20,000 ra so dapat ang akong expense taman ra ko og 15K. So nakay 5K nga savings. Savings. So, Correct yun, kapag kana laom. nga sitwasyon. Sa ako asad nga na akong nahuna-hunaan ba, kung namangug ka sa work industry kapag laom, bisan unsa nimo kagamay og sweldo, as long as maayo ka mo manage, mao man ginatawag diri nganong importante kay natong mahibaluan ang ginatawag og Financial literacy. financial literacy. Kay that is includes kanang ginatawag budgeting, savings and investment. Investing. So we cannot figure out everything kung dili nato mahibaluan ang importante kaayo nga nagdala sa ato ang kaugalingon kanang ginatawag og financial literacy. Kay arita talking about it anita sa entrepreneurs. Dili pwede matawag, dili pwede mabalanse ang asset kung walay liabilities. Mm-mm. Di ba? Murag accounting naman ang topic kapag laom. So, dili pwede nga kanunay ratang
nagpasulod pero wala na to ginabalance ang pagpagawas kay Sakto. match kamo ba na giingon bitaw nga ma-short na lang ta sa atong mga sa atong mga naabot tungod kay mas dako pa ang napagawas kaysa napasulod Napasulod. kapag laom jere. Sakto. Muna nga, importante gid nga, Kung sa Ilonggo pa atong pasiltihon kapag laom Joel, ang kwarta piko ginapala pero ang utang ginabuldos. Ginabuldos. Well, hearing sa inyo hang mga tubag no, maka-remember bitaw ta nga. Sa panahon man good nga nag-eskwela pa ta, gitudluan ta sa school nga mahimong professionally successful. Yes, correct. But wala ta gitudluan paon sa mahimong financially literate. Like kanang gitudluan ta sa school, I mean wala man ako gina-blame ang mga eskwelahan no. Wala man ko naingon pero more on kasagaran man gud ginatudluan ta nga paon sa ta mahimong ma-promote kanang tanan nga work ethics ba nga maayo ta mo trabaho, maayo ta mo nga para successful ta sa ato ang profession, sa atong career. But the problem is wala ta na kulangan ta og tudlo paon sa mo handle sa atong money sa panahon nga nakatrabaho na ta mo wala na teach sa ato which is niingon sa diri nganong importante man kaayo nga mabalaan nato ning financial literacy kay sa giinan pa ninyo kaning dili na nato mabalaan ato ang cash flow ba ang ato ang income nga dako pa ang ato ang expenses kaysa atong income nga wala tay nahulog nga savings investment sa unsa so murag nahulog nga sige ra tag work nag-work everyday para makakaon pero murag walay na save for the next day para sa ato ang kining future. Matod pa ganit sa na-remember nako nga ang uban daw naning kamot sila tapos sa ilahang life kay kining dapat daw sa kaning nga month naa daw sila budget nga nakalaan nga for example mawad-an sila trabaho mabuhi sila for the other next 6 months nya kung imuhang hangtod kutob ra karon nga bulan wa jud pag Wala kay maundangan ka savings. og trabaho wa jud ka so mo nang giingon nga importante gid kayo ning financial literacy well sa ato ang mga viewers og sa ato ang mga kanang kapag lang nga nagalantaw karon labi na sa mga nag-work dara dili man gid nato na dali-dali ma-learn no nga ato lang so naatay YouTube University mo search sa YouTube sa Facebook og labi na gyud kinang importante po di ay nga i-surround nato ato ang self sa mga friends o circle of friends sa mga tawo nga kanagong good influence when it comes to handling finances dako po di ay na og kay Dako namay na siya yes impact kay sa di imong ba kuwan. naay wala na teach sa ato ang ginikanan or sa atong family nga which is sa ilahan nato na siya ma-learn. Unang importante kay so let's move on Sakto for na. that Ay, move on ta, financial literacy no. Well, lisod man gyud kayo ang pagpanginabuhi pero unsaon man nato pagpadayon sa pagpanginabuhi bisan lisod ang panahon or bisan og kining bisan sa kalisod og sa kakapoy. Yes, kapag laom Jerry. Unsaon nato pagpadayon sa pagpanginabuhi taliwala sa kalisod og bisag gikapoy na ta. Unsa man imuhang giunsa man imo pagpadayon? Sa ato ang pagkuano, sa ato ang tawhanon nga pagkinabuhi. Murag first gid nato na nga priority nga bisan pa og nagkalisod ka, bisan pa og nagkadagma na ka but still mubangon jud ta ang imuha lang gid diha. Imo lang gid itugyan ang tanan sa Ginoo. Imo lang gid na siyang kining himuong motivation ba nga ang Ginoo bisan pa sa mga mananap nagasaad magani siya nga mabuhi magani nga wala nagapangita how much more ka kita nga mga tao himuon na to na siya nga motivation ba nga bisan nagkalisod ta ato surong evaluate atong kaugalingon ba nga kumusta ka ha ang ato ang connection nga to sa Ginoo so kana nga punto murag diha ta makakuha og strength sa Ginoo mga kapaglaom. Amen. Murag Sa man ba? maminaw ko sa Murag imong mao naman to tanan. statement kapag laom jiri ba makapag-uul kayo no pero samtang namalandong ko dunay giingon di ang Ecclesiastes ba chapter 9 verse 8 para makapadayon lang gyud ka taliwalas mga kakapoy taliwalas mga problema kay di man gyud nature man gina nato samtang nanginabuhi ingon ang Ecclesiastes 9:8 make every moment as special. Amen. Mo pinaimportante kay na kay bisag unsa ang imuhang giatubang nga trabaho, bisan unsa ang inline sa imong nga trabaho, as long as gihimo nimo na nga special, mga kapaglaom nato diha nga viewers, bisan unsa kagamay ang imuhang nga sweldo, basta gihimo nimo na nga special, ang Ginoo gyud mo grant sa imuhang pag maniho nining pagpaningkamot. Amen.
Amen. Yes, kapaglaom. Muragwa naman ko ikasulti sa inyong mga statement ya kapaglaom. Pero sa ako alang ini mga kapaglaom no nga akong gibuhat ni ini ako lang gyud gihimo nga inspirasyon ang ako ang pamilya. So diha man gid ta naghugot og mga kusog no sa pagpadayon. Tinuod gina kapaglaom. Usa sa pinakalabaw ang Ginoo. Amen. Sunod ang pamilya mga kapaglaom. Wow, praise Amen. God. Pagkanindot mga kapaglaom, no. Matod patong sa dungag pagani para kay kapaglaom Joel nga kumbaga ihimuon nimo nga every moment special kay ang sa kumbaga sa kalibutan man god matod pagay sa ingon nila nothing lasts forever so walay Yes, mo hangtod. correct. So kung gikakapoy ka karon di man ka forever kapuyon naa man puy panahon nga di ka kapuyon. So mo na ginaingon na sa matag minuto or sa matag situation or event sa imong life imuha nang i-enjoy, imuha nang i-embrace dawaton nimo kay kung gikapoy ka, i-enjoy na kay mawa maraman pud nang kakapoy nimo kung malipayon ka, i-enjoy pud nga malipayon ka kay di man pud always ka malipayon, mo goal man pud ka. So sa tanan man nga time or tanan nga event malipayon man ka or magulanon, kumbaga sa kuan pa hangpa na gaksa na kay embrace na siya. Kay di man na mo hangtod, tagsara na si mong kinabuhi. Una- O bitaw Nagingon. na nga kapag laom Jerry, kapag laom ade, Nas. Kung naa ka diha sa work industry, labi na kung kapoy kaayo, kamong mga kapaglaom nga naglangtaw karon. Paghimo gid mo special, nga kana nga special, makapahatag og inspirasyon luyo sa kakapoy. Wow, Wala, murag lahi na Sa nga. kanang imong Sa special. either loved ones, family ba, or something like ang imuha nga coworkers. Diha pod mag-differ kapag laom Joel kung unsa imong status imong kinabuhi. Kay kaming sa mga minyo lahi naman amo ang kuan bisag kapoy mi sa giingon pa ni kapag laom Nash nga panahon nga kapuyon siya ang iya halaging inspiration Pamilya. iyang pamilya. Oo. Tinuod ba gina kay bisan pagpriting kapuyan nimo tan-aw nimo si mong anak Basta nga, naka-inspirasyon. nga gusto nimo nga ipakuan Ibuton si na. mong anak mahimo na imong motivation sa imong kinabuhi. So parehas mo na kung single ka Mm. unsa po kay motivation na kapag naom Joel no? Kung single ka, unsa kay motivation mo? Kung kapoy nagi ka ba, unsa gid imo hapong kuan? Kato magbuhat kag mga inspiring nga mga kuan. Oo. Anyway, sa ako nga part as a single, di man gyud kay ang akong gihimong motivation is single ko. Napod biya ko'y family, Ah. napod kay relatives, napod kay friends, especially nang minahal sa kinabuhi nga imuhang gihimo nga inspirasyon para lang gyud makapadayon ka luyo sa kakapoy nimong pagpaningkamot. Diba kapag Amen. laom adi? I agree with that, no? So, itong ingon nila nga na inspiration nga pamilya. Kami nga mga single mga kapaglaom. Wala Ay, man na Ay magibahala single pa dai ka kapag laom Kanang, adi? murag nakaingon ko, parang nakarealize ko sa ilang matubag, nakaingon ko, murag panahon, nagiguro niya nga maminyo ko. Agawe. Kanang, Time na, time. may ginaingon mga kapaglaom nga, ang kumbaga, don't find happiness matod pa nila, instead find purpose. Kaysa panahon nga kung gipangita lang nimo ang kalipay nimo, pag panahon nga di ka malipayon mo undang man ka ana. Undang ka. But if you are looking for your purpose, hilakan man na nimo, katawan man na nimo, pero padayon ka tungod kabalo ka mo na purpose nimo, Alright. o purpose sa Ginoo The alang show kanimo. must go on. Yes. Pagkanindot mga kapaglaom, the show must go on. Well, panahon na to karon no kay grabe na ang teknolohiya or Yes. social media. Unsay epekto ni ini sa atong pagpagkinabuhi? Naa ba ni epekto ang social media or technology sa ato ang pagpanginabuhi karon? Dako gid kay nag-epekto kapag laom adi kay ang ato ang teknolohiya dunay positive nga effect, duna poy negative. Tinuod, Ang akong i-share dinhi kapag laom Jerry, kapag laom Joel, ang negative ni ini malanga na kasigig ukay dito sa imong mga social media accounts mga kapag laom. Unya, diri pud ta sa kining positive, mas dali nato nga mapaabot ang ato ang mga produkto ngadto sa ato ang mga kaigsuonan. Kay pwede naman ta diha magka online selling. Yes. Pahibal-on nato nga mao ni ato ang baligya, mao na atong produkto. So dako kayo kining kahimuan or kalabutan ang ato ang teknolohiya or mga social media accounts sa atong pagpanginabuhi. Okay, salamat kapag laom Nash. Now, kapag laom adi, Yes. kining epekto sa teknolohiya o social media, di ba? Kung mag-ingon maguntag teknolohiya o social media, that is different. Yes, exactly. When we say teknolohiya, that is innovations. Mm. Pero kung social media,
like mga gadgets nga pwede natong gamiton. Mga Dako platforms. kayo nag-impact or kanang epekto sa atoa nga pagpaningkamot nga nanginabuhi ta. Ngano man, pwede na makahatag og pressure sa atoa. Pwede na makahatag, makapalower og dignity sa atoa. Pwede po na makapadistract samtang naningkamot ta sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi kapag laom jere. Tinuod kay sa ato karon nga kining generation mudawat sa dili na naman kita sa high-tech na nga technology. So kumingon ta og kining technology mga kapaglaom. Dunan na siya giingon pa ni kaparubnas nga advantage ug disadvantage. Ang advantage lang gyud dako kay advantage nato karon nga naman malest ang ato ang mga kining hago paspas ang communication in terms of missionary sama sa tong gibuhat o sa kini ka example sa Amen. technology mapapaspas ang atong trabaho maka-online selling ta pero ang dako pud nga ani nga negative nga effect nato mga kapaglaom kabalo ba magunsa Wala gyud. Kapabawaan na gunmi kapag laom jere. mao pud ni usa nga makahatag nato nga mawad-an tag trabaho Yes. tuo mo Sa unsa pa nga paagi pud kapag laom jere? kabantay na mo sa Jollibee nga robot na ang mag-serve di ba Wad-an because ni of tag trabaho, technology ani. so daghan mga tao karon nga nawad-an og trabaho tungod sa technology gani bisan sa mga farmers mga harvester mo harvest naghumay sa una mga tao pa na mo makapanginabuhi pang tao pero tungod sa technology gihimuan siya og harvester gihimuan siya og tigtanom ang mga tao ani trabaho tungod sa technology That is innovations. oh Da akong giingon nga technology. Pero Mo mas na- lihayahay kapag laom jere. mas ninggaan Mas mas nigaan atong trabaho pero in, Pero in, dili the, ba in the siguro- other side doon na say mga tao nga imbis nga nawad na trabaho nawad ang tungod sa technology so inana ba doon ay mga bad effects doon na say mga advantage nga mga kuan sa toa effects sa toa Exactly. So, mahulog na siya sa kanang disadvantage pod kung mugawas na ta atong term nga walay disiplina. Mawad-an pod ka og disiplina kay kasagaran actually kasagaran man gud sa mga kapaglaom pod nato karon kanang wala na educate og sakto how to use social media. So, social media ta kasagaran sa ila mga kapaglaom nato wala sila na tarong og edukar ba unsaon paggamit sakto nga gamit mo nang dara mahulog ang naay disadvantage. But Daghan. if we're just going to use kaning with discipline no og kanang sakto nga pamaagi actually dako kay siya gid og help gyud sa ato ang pagpanginabuhi especially karon nga daghan na kay og mga vloggers no halos tanan mga Pinoy mga vloggers na no Kaya ni kapag laom ade. Laom. nag-ano Hugot na kapag which is laom. actually dako kayo siya og help Dako kay siya og siya og impact, tabang sa mga kanang pagpanginabuhi gyud nato Tinuod. kay if we're just going to work only makaingon ta oy nga tungod sa kamahal sa palitunon karon makaingon kag nga ang imuhang pag-sustain sa imuhang panginabuhi ay imuhang expenses or sa imuhang kinahanglan using your income lang murag lisod siya. Lisod, Oo, nga ma-sustain. But kining social media dako kay siya og help pod sa ato ang mga panginahanglanon. So naa siya disadvantage ug advantages mga kapaglaom pero ang importante ana ang disiplina og kining sakto nga Pag-manage. pagmanage. ang nakanindot gyud. lang diya og giunsa gini mo paggamit giunsa nimo pag-use ang mao nga technology Okay, so unsa kasagaran ang nahisgutan naman gid nato ning mga pagpanginabuhi. So dira ta maghisgot sa kining hagit. Unsay kasagarang hagit nga giatubang karon sa ato ang pagpanginabuhi or pag kini ginatawag nga example kining inflation or unsa ba nga mga job insecurity or burnout. Unsa kasagaran yung na-observe sa atong pagpanginabuhi nga murag mo i-challenge ba? Challenging siya. Daghan kayo og hagit kapag laom ade no. Ang ato ang giatubang karon labi na arita sa ato ang pagpanarbaho. Ang ato ang panahon karon mahal na kaayong panaliton kapag laom Joel. Correct kapag laom. Siging taas ang ato ang mga panaliton pero ang ato ang sweldo wala ni Maintain. taas. Oh, maintain. So dako kay na siya nga hagit kung diri pud ta sa atong pagpanarbaho mga kapaglaom mutaas ang ato ang dugo pero ang ato ang sweldo mura Mura gyapon gyapon. dili mo taas. So exacto mo na siya. Yes, kung matod pa gani nila nga may pa ang utang gatubo ang sweldo wala. Yes, kapag laom Jerry. oh dako gibitaw kay siya og kining hagit sa matag usa nato tungod kay mo dawat tag sa dili
kining ang calamity na to karon is kining challenging na kayo. So, di ba? Natay mga climate change, natay mga gira, inigira sa kuan, Gira, maapektahan ang COVID. gasolina, Mm. nya transportation, tanan nga mga businesses o tanan natong panginabuhi once gani nga maapektahan na tungod sa mga kining mga nang panghitabo na nga mga ilhanan, mga kapaglaom. Diha na to makuan nga usa ka dakong challenge, pero ang naka-importante, ang naka-advantage mga kapaglaom nga nakabaluta nga mga panghitabo gini siya nga mga events. Nga naman, doon na naman ta Signs of the idea. times. Oh, mo naman yung mga signs. So, bisan pa sa mga hagit sa atong kinabuhi nginani, but still ato gyapong ikalipay ni nga naman. This is the fulfillment man sa mga kuan. Amen, Prophecy. kapaglaom. Mm. For me, kapaglaom adi, no, kapaglaom Jerry, ang kining usa ka dakong hagit sa atong pagpanginabuhi, mo kini mo'y maghatag na tuog kusog sa pagpadayon. Di ba katong ingon ka ganiha, kapaglaom adi nga, dunay mga inflation, insecurities, mga burnout. Dili na to malikayan sa ato ang workplace nga maka-feel ta og mga insecurities. Mm-mm. Just like for example, kapag laom Jerry, nganong dako pa man sa posisyon nako nga marang-arang pamangkuani. So urang mag-burn out ang imuhang tibuok kalag ba nga kana bitong dunay insecurities nga moabot sa imuha nga may pamangkuani og Nangupya raman ako ni sa una niya. oh, Karon taas pang posisyon ako. when it comes of knowledge, kabalo ko ani niya. When it comes of age level, mas taas kog pangidaron. When it comes of experience, mas taas kog kasinatian ani niya. Pero nganong mas kuan pa man ko nganong mas Mas taas mo, nganong mas ubos pa man ko ani niya. So, yun na something like nga makapahatag nimo og makapaubos sa imong nga dignidad ba. But luyo ani, despite of these things, nganong mahitabo ni tungod maguna kapag laom Jerry sa tuang tawhanon nga mga kinaiya. Mm-mm. However, kining usa ka dako nga hagit mao kini kanang magdala nato kung unsaon sa pagpadayon kapag laom adi diha sa pagpaningkamot. Amen. So, nakatry kapag lang siya, nakatry na ba kaning murag na bigo ka sa pagpanginabuhi ba? So, tapos paunsa nimo siya labanan or paunsa nimo siya na overcome kana nga time? Nakatry na ba ka nga dili na bigo sa gugma sa pagpanginabuhi? Mm. First nako nga kining nakakuan ko nga na murag na discourage ko. Mm. After ko nag-attempt ko nga mo gawas. Mm. Mao toy pinaka kuan ako nga kining down kay ko ba kay nag-expect na ka nga moadto ka gawas. Gani nagpadispedida na kasi mo mga amigo kay moadto ka gawas. Pero pag abot sa immigration wala gitugot. Ala, So pagkabiguan. down kay ka. Mm. Ulaw kay ka nga naman nagpadispedida na kasi mong kuan niya wa ka kadalin og gawas. Kabalo ka kung sa gibuhat usa ka bulan kung tago-tago sa kuan. Wa ko Maulaw uli ka? sa mua. Maulaw ka? Oh, maulaw ko. Sulod ay ka wa ka ni gawas. Wala ko nagpakita nila tungod kay maulaw ko inani. Pero later on nasabtan ako. Diha na ako nakita nga dili dito plano sa Ginoo. Amen. Usahay man good. Dunay mga red flag sa atong kuan ba nga wala na to gikuan sa Ginoo. So kadto ay nga mga decision makaingon ko nga dili dito para sa ako dili to kaayuhan para sa ako nga naman wa man gihatag sa Ginoo sa ko. Ang ako lang gibuhat ato. Ako lang gisalig ang tanan sa Ginoo. Ako lang gi-exercise ang akong faith para siya pagbuhat sa ministry. Kalayan sa Ginoo. Gitagaan gyapon tag mga trabaho Amen. gihatag niya sa to. Amen kapag laom Jerry, no? Yes, kapag laom Nash? Nash. Kapag laom Joel, kapag laom adi, ang ato lang gyud nga buhaton no kung moabot na nga Kabiguan. time sa ato ang kinabuhi, sa atong pagpanginabuhi, ang kabiguan or kining ginatawag nga kapakyasan mga kapaglaom, atong buhaton ana is move on na lang gyud ta. Amen. Yes, Pagkalindot, no? Move on na lang kita, padayon lang kita sa unahan kay once nga napakyas ka, dili na meaning nga failure na ka. Correct ka kapag Nga wala na kay kaugmaon. Kung dili, starting point lang na mga kapaglaom alang sa imong mas nindot unya nga ugma.
Amen. Amen. Matod pag gani, don't put yourself in a prison when you were merely supposed to be planted. So nganong magpabilin man ka sa kulungan nga pwede man ka mo grow, pwede man ka Oo. makagawas, pwede man ka mo padayon. And mao po na sa dapat nga mga kapaglaom mga viewers ato ang batunan as tawo di ay nga dapat na remember nako isa sa gitulo sa ko ang parents ako ana siya iampo gyud ninyo sa Ginoo nga kanang tagaan mo og kasing-kasing nga willing mo accept kana kung naay kasing-kasing ta ba nga bisan unsa man na mahitabo sa tong kinabuhi dara ta naatay ka ng ano ba heart nga naay acceptance willing mo accept sa kabiguan man or sa kalipar or asa man kay mo na pinakalisod sometimes maglisod ta mo himo og step or mo go out sa tong comfort zone it's because mahadlok ta nga ma-fail or mahadlok ta sa resulta mo Usa na man nga gud- usa man gud maglisod ta na- og accept. Mm-mm. Usa man gud nga factor gid sa inana kapag lawom adi. Kita ang mga tao man gud, we are comparing to others. Atong ikumpara atong kaugalingon pero mga kapaglaom dunay usa ka panultihon ngayon nga ang ato kuno kinabuhi is just like a test paper. Mm-mm. Nga lahi-lahi taog questioner. Yes. Di ta pwede mangupya sa atong tapad, dili ta pwede mangupya sa ato ang amigo nga naman. Lahi man ta question sa atong kinabuhi. So meaning to say sa atong kaugalingon dili na to ikumpara ang atong kaugalingon sa atong isig ka tawo. Manginabuhi ta ato nang i-sustain ang atong kaugalingon pinaagi sa atong pagpaningkamot. Amen. Mo na kapag laom Jire, kapag laom ade nga in the case nga kanang ingnon tag hagit or kabiguan ba. Si Jesus siya gyud ang pinaka very influential. Mm-mm. Kay do na mapud gito siya yung mga hagit siya nga kinabuhi. Usa siya sa mga kanang nagpakita nga sa mga panahon nga dunay hagit sa kinabuhi, iya gyud gifight, gihimo niya nga gipakita niya siya nga mga disciples nga para to stand out, para malampasan, makangker ang mga butang nga maoy nakapababag sa iyaha. Una kita sa kitawhanon nga kon mao to yung giingon nga mahadlok kapag laom adi mahadlok ta og kanang kapakyasan. Anyway, we failed many times. But let us always remember He never fails us. Amen. Pagkanindot to. So, let's move on. Unsaon na to pagbalanse ang trabaho sa atong pagpanginabuhi, relasyon sa pamilya o sa ato ang partner. Siyempre, siguro sa mga naay partner tamang utana, no? Kini na. Murag exempted ni kasi kapag laom Joel ani nga ako. Yes, kapag laom Jerry, giunsa nimo pagbalanse? Sa ato agin realidad gid sa ato ang kahimtang karon no. Dili gid kalikayan nga mas na-focus ta sa atong trabaho kaysa sa atong family nga no. Giingon man ang Bible nga magtrabaho ka sulod sa unom ka adlaw. Ang gihatag nimo adlaw usa ang adlaw ipapahulay. So wala gid tay usahay gani sa time sa atong nga trabaho, wala na tay time sa atong nga family. Sa atong sa diri sa Giant every Sunday do na lang tay alas 3 ngadto sa anong gabi eh. So wala nagi kay time. Pero kana nga situation kining usa ka na kadako nga hagit pod isip kining pamilyado ka nga you have to balance your work at your family. Amen. Amen. Ikaw kapag laom Nash, naka-experience ba ka nga kanang nagka-conflict ka tungod sa kwarta og trabaho? Giunsa nimo ni sa pag sulbad? Actually kanang kapag laom adi na hitabo gyud na sa ato ang kinabuhi o sa ako ang kinabuhi nga niabot sa punto nga nagka lalista tungod ni ana nga tungod ni ana nga sitwasyon pinaagi sa mga pag-budget magkapangutana bitaw ka sa imong partner nga di ba kaning 4,000 pa man to akong gihatag nimo 3,000 pa man to mana ba so mahimo nga away ninyong duha nga mag-partner nga Murag nakadungog Nakatawa ang ato audience sa mga mga nga tuwan. viewers diri sa studio. Oo. 5,000 pa ganito akong gihatag nimo pero ang atong buhaton lang gid ana mga kapaglaom no naman gid ang ako ang partner diha sa gawas Partner in crime. nga ang iyang gibuhat kapag laom adi iya kung gisuwatan dito sa mga kuan mao man ni ang imong gipangbayran Liquidation. itemize gyud mao ni ang gibayran nato Motibil sa mga gipangita. unya mao ni mga bills nga imong gipangbayran so
dito makita nato kapag lawom adi nga asa di ay padulong ang ato ang mga kwarta. Oo, pagkanindot. Kapag laom Joel, unsaon ka nimo or unsaon ka nato pag-aplikar sa atong talento or kita sa pag-alagad sa atong Ginoo or sa church o labi na sa community, sa outreach, sa to mga outreach program para sa mga unsaon kini mo na pag-apply. Bitaw no, kay sa part pa lang daan nga gamay kag sweldo, Mm-mm. napagi kay mga priority sa imong mga kinabuhi, napagi kay pamilya imong giatubang because labi na kung breadwinner ka, naapag kay gitagad nga imuha nga mga properties. So yung anak kapag laom na sa ako even karon ba currently sa ako nga sitwasyon, bisan unsa di ay kagamay nga naani mo, kung doon na kay kasing-kasing nga mubutang mugahin sa buhat para lang gid makatabang ka sa Ginoo, imo ding mahimo kapag laom jiri. Tinod na. Sa bisan pa man sa mga ginagmay kaayo nga mga Of amount. course, exactly. Mm, So kay- mo na ginay nga ayog paabuta sa mga term gud sa uban nga. Unsaon unsa gud og madato ko puhon mutabang jud ko no even kung unsa ang naani mo karon pwede ka maka-share sa ginagmay or simple lang nga pamaagi. Tama gito kapag laom. So kapag laom Jerry, unsaon ka ang maayong pamaagi sa pagtabang sa uban? Kabalo man gid no nga kita naglisod po gid ta pero para sa imuha unsa ka ang maayong pamaagi sa pagtabang sa uban nga naglisod pod sa pagpanginabuhi? Bisag naglisod punta. Yes. Para sa kuha siguro, og kining parte og kalisod, kitang tanan nag-agi man tag kalisod. So, ang akong ika-share siguro sa atong isikataw nga nag-agi sa kalisod, kung unsa ang imuha nga strategy or unsa imong technique nga nahimo ka nga mabuhi, mao pud imong i-share sa iya ha. O mo imong i-share ba kay usahay man gud kita nga mga tao o kita nga mga kuan gid usahay man gud mahimo ta nga kompetensya ato no kompetensyaan ang ang isig ka tao. So, kung mamaligya og ginanggang ang atong kilingan ato sa kompetensyaan. Pero sa inana nga bahin kung ang atong isig ka tao do na say kalisod siguro ato siyang i-guide unsay iyahang kakulangon asa siya na kulang ano ba advice ba Moro ba na kapag laom jiri no kasagaran kung nabitay quotation na kapag laom ade nga when God blesses you financially, do not raise your standard in living, but raise your standard in Giving. giving. Wow, Nindot pagkanindot. kayo na ba kapag laom ade ba nga sa diha nga doon na natay satisfaction sa ato ang pagpanginabuhi. Sa hayra ba urag makontrahan na lang ta sa ato ang mga silingan. Oh, ano man eh. Kaya naman, kay na kuan urag gahi na kaya itong liog mulingi. Oo. Ano na, labi lang. Taas ng liog. Pero ang advice gyud sa Ginoo, raise your standard of giving in giving. Amen pagkanindot no. So speaking of kini sa Bible kapag laom nash, na ba kayo na remember or naabalaan or nailhan nga karakter sa Biblia or may rumduman nga story sa Bible nga kining nagsilbing ehemplo mahitungod sa maayong pagpanginabuhi? Ako ang mahinumduman ana kapag laom adi ang eksperyensya or ang parabulo nga gihatag sa ato sa proverbio, ang parabulo sa hulmigas kapag laom Joel. Oo. Atong makita bitaw mga kapag laom nga ang hulmigas gani nagtrabaho sila bisan wala ang ilahang amo. Nagtrabaho sila sa ting-init, nagtigom sila og mga pagkaon aron do na sila makaon. Pag abot unya sa ting-ulan. Yes. Kapag laom Jerry na siya Tinood. ikatong- kung ato lang kining basahon ang Proverbs nga gisgutan ni Brother Nas, nagahisgot man guna diha sa preparation ba. Kaya ang ulmigas man good, bisan pa og wala pa naabot ang ting-ulan, sila ga-prepare ng daan. So sa ato sigurong kaugalingon, diha siguro ma-apply pod ba nga while nga naapatay sweldo nga dako or while naapatay tigom, ato nang itagana puhon sa ato ang umaabot sa atong umalabot. So savings ba?
So sa gi-illustrate sa Proverbs nga gisgutan Bernas, nagisgot mo kuno sa usa ka tapulan nga tawo nga kanus apa usa pa mulihok kada bang usa pa mulihok kung wala na bitaw ka. Ah. Amen. So, kapag laom Joel ka na naay uban nga mga ga-comment or gaingon nga kining dili ko ano nga work di ko ka ministry, dili ko ka serve sa Ginoo, daghan na sige ingon ana. So, unsaon nato pag tan-aw sa atong trabaho or kung negosyo man ka or businessan man karon or negosyo nga isip pa maagi ni siya gihapon sa pag-alagad nato sa Ginoo kay ang uban man gud ang murag ang way lang of serving God kay is mag-missionary, mag-work diri sa institution nga serbisyo ra gyud sa Ginoo. So, unsaon nato pagtan-aw sa ato ang trabaho karon or profession or negosyo nga way ni siya sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Wow, kanindot anak kapag laom adi no. Anyway, kapag laom Jerry, kapag laom na. Bisan asa ta ibutang sa Ginoo. Bisan unsa man nga klase nga industry nga gitugyan nato sa Ginoo. Kana bitawng every time dili gyud nato siya mahimong mawigit. Kana bitawng giingon sa Mateo 6:33. Sige ingon gani diha. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Mo ni kapag laom ade nga bisan pa man unsay klase nga trabaho nga naa nato karon. Kanang ingon sa uban nga dili na manggug ko makatabang sa ministry kay busy naman kayo ko gikan gyud sa Domingo hangtod gyud Biyernes gatrabaho ko. Pero sa may nalipay ganita kay naataan ang trabaho kay mao ginagyud ang nature nga giingon since from the beginning sa creation. Pero dili mo na maoybabag nga dili ta makatabang or makabuhat sa pagministry. Amen. Pagkanindot, no? Usa kada kong example anak kapag laom adi no, ang giant. Ang giant. Usa kada kong ehemplo na ang Which giant. is mao na inyong workplace. Mao na among gitrabahoan. Nga naman ang giant atong ibutang business pero wala siya nag-focus og business. Iyahang gi-relate ang ministry o ang business. Ngano? Ang giant nagahimo siya og kining nagapanghatag og libro sa tanang marilisan og motor, tagaan og libro, mensahian, maghimo og mga kining outreach, maghimo og mga crusades. So, in business, dili pwede nato nga abi kay business alone. Usa ka example lang na ang amo aging CEO, Sergio. Business og iyahang himo usab ang ministry. Gani Amen. karon nahimo siya nga dako kay nga example nga ang iyang ka-partner sa business nahimo na sad nga Adventist tungod sa iyang Amen. ipakita nga kining pagministeryo ba kining Amen. pagsangyaw bitaw sa maayong balita. Mao gini pinaka importante diha kapag laom Joel. Yes. So, Yes. murag kung bisan asa ta nahimutang sa kalibutan unsa ta nga career or profession, pwede kita mahimong missionary. Mahimo tang missionary. Yes, Yes, kapag correct. laom na. Dili mo ibabag ang tungkuan. Asa ka gibutang sa Ginoo kapag laom Jerry. Kana bitawng mahimo ka nga kahayag pod sa uban. Kana So, unsaon na to pagpanginabuhi nga naatay pagtuo ug paglaom? Yes, Yun, no? kapag laom, Joel. Saon Pagpanginabuhi nga paginabuhi nga adunay dunay pagtuo pagtuo, ug paglaom. paglaom. Usar gyud kung maingon ana kapag laom adi. Muna giingon sa Colossians man siguro na 3:23. Whatsoever you do, do it with all your heart. Amen. Pagkanindot, no? Usar gyud very concise nga ato ang himuon para doon na tayo paglaom kinahanglan gyud nga mubutang ta og kinasing-kasing nga pagbuhat kapag laom adi. So, para mo himo ta or mubuhat ta para sa Ginoo, kinasing-kasing og dili para sa ubang tawo, no? Nga maka-glorify ta kaniya. Well, to sum up sa ato ang topic no sa about sa pagpanginabuhi, daghan kaayo ta og nabatunan nga pagtulunan nga lahi nato nga experience sa kinabuhi. Naay kalisod, naay mga challenges, but despite that sa tanan na mga na go through nato nga mga experience sa kinabuhi, pero nakalahutan
nakahutay man ta, nakapadayon yes. man ta. Muna ginaingon nga, kumbaga, keep moving and keep the faith ra gyud. Kung naatay pagtuo sa Ginoo, dako gid kaayo siya og kining ikatabang bisan pa man sa kaluyahon or sa panahon sa mga disappointments mo padayon gid ta. Well, sa ato ang programa unsay naa, murag na tradisyon na nato ni diri ang before we're going to close the program is naatay ka na mga ikabilin or takeaways sa ato ang mga kapaglaom with regards sa ato ang topic. So, kapaglaom Jerry, kapaglaom Joel, kapaglaom Nash, unsa inyuhang takeaway or kumbaga kabilin sa ato ang mga kapaglaom mahitungod sa ato ang topic nga gusto ninyo nga mutatak sa ilang hunahuna karon nga mga nagatanaw sa ato ang live program. Yes, kapaglaom Jerry. Well, mga kapaglaom, sa ato karon nga discussion, atong nakita or atong nakuhaan o kining dako kaayo nga pagtulunan nga bisan pag-unsa ang imuha nga status kinabuhi sa mga hagit sa kinabuhi, mga kapaglaom, luyos sa mga pagsulay, magmalahutayon, magmaisugon, luyos sa mga trial sa kinabuhi, atong isalig sa Ginoo. Mga kapaglaom, kung unsa man ang trial sa imuhang kinabuhi nga giatubang karon, magmalahutayon kita, magmainiton kita, kay magsilibrate ra tapuhon. Amen. Kapaglaom Yes, Joel. kapaglaom Joel. Well, this is my parting words. Unsay naa? When God said to Moses, Moses, unsay naa sa imong kamot? Mm-mm. Ingon si Moses kapaglaom, adi, you know, it's just a rod. Mm-mm. Sungkod ra ni. Pero you know what happened? Bisan unsa pa kagamay nga naani mo karon. God will turn from ordinary into extraordinary. Amen. So, naghisgot man tag panginabuhi. Kung unsa may industry sa tong pagpanginabuhi nga naa taron bisan unsa kini kagamay, usa ra gyud ang ako ang tumong ini kapag laom. A component of faith nga kinahanglan i-submit gyud nato ni sa Ginoo, i-offer nato ni kung unsay naa taron sa Ginoo and He will establish it kapag laom adi. So sa ato ang mga viewers, ayaw kabalaka. Ayaw pawala og paglaom sa mga dismayed, sa ato ang mga hopeless siguro karon anxiety o pressure. Ang Ginoo mo turn ana into extraordinary. Amen. Yes. Praise the Lord, kapaglaom Joel. Ang ako ang ikabili ninyo mga kapaglaom aron kita makapadayon sa ato ang mga hagit sa atong pagpanginabuhi niining dunot ug danglog nato nga kalibutan, ato lang gyud hunaon mga kapaglaom nga kanabitang wala na tay ma-feel nato nga down ka ita, wala na tay paglaom, ato lang gyud hunaon mga kapaglaom nga we are working for the Lord. Hunaon nato nga ang atong pagpanarbaho para sa Ginoo dili alang sa tao. Amen. Amen. Unya, ang ako ang parting words mga kapaglaom ninyo, Mm-mm. kapaglaom Adi, kapaglaom Joel, Yes, kapaglaom Jerry, nga bahalag wala tay kit-anay, basta wala tay limtanay. Amen. Pagkanindot mga kapaglaom, no? As we're living in this world, as I said earlier, na don't find happiness, instead find purpose. Ang pagpanginabuhi, usa kini siya ka-importante nga bahin sa ato ang kinabuhi. Dili lang para mabuhi ta, but of course, para mabuhi ta nga naay katuyuan. Yes, So, amen. maningkamot ta nga, sa bisan unsa man nga pamaagi sa itong pagpanginabuhi, kini buhato na to with paningkamot, kinasing-kasing og adunay pagtuo. Aron mahimo tang panalangin, dili lamang sa tong kaugalingon, but of course, mahimong panalangin sa uban. Amen. So, niining kagabhion mga kapaglaom, atong ihatag kay kapaglaom Nash ang ato ang closing prayer. Mag-abot ta mga kapaglaom. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin nga imong gibubo nganhi kanamo. Daghang salamat sa mga pagtulunan sa programa Unsay Naa mahitungod sa pagpanginabuhi. Salamat sa mga bulawanon nga mga ideya sa among mga kauban, sa amo ang mga viewers sa ilahang nga pagpamati sa atong programa nining kagabion. Ginoo amo ginampo nga ikaw magabulag-bulag kanamo
sa grasya o panalangin. Pasayloa kami, diin kami napakyas sa pulong sa hunahunag sa buhat sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Mga kapaglaom, mga ka-360, mga higala, daghan kayo salamat sa inyong pagpakiguban sa ato ang programa. Magkuig-kuig nyo sab kita sunod semana sa susamang oras ug higayon from 6:30 to 7:30 sa kagabion diri lamang sa Unsay Naa.